nahitabong lokal, nasyonal o international. Kanunay kalambigitan sa kalambuan, gikalap sa Provincial Press Bureau alang sa Kasayuran Express. Punuhan sa mga balita. Factory sa Peking Sigarilyo gi-raid sa lungsod sa Dinas. Pagadian Manila flight gibuksan pagbalik sa Philippine Airlines. Governor Victor Yu, bagong council chairman sa Boy Scouts sa Buanga del Sur Pagadian Council. Kanhing Marawi City spokesperson, bagong commander sa 53rd IB. Ang Kasayuran Express, hatod ka na sa RBG Furniture, Smart Telecoms, Talk and Text, Sun Cellular, PLDT. Maing adlaw sa Busurian, maing adlaw dakbayan sa Pagadian. Nanukad live din sa buhatan sa Provincial Press Bureau Studio. Ini ang programang Kasayuran Express. Maghatod kayo sa sinimanang balita nga nakalap gikan sa buhatan sa Provincial Press Bureau o sa mga igmat correspondent sa mga nagkalain-laing munisipyo. Og sa detalye sa mga balita. Factory sa Peking Sigarilyo gironda sa lungsod sa Dinas sa Buanga del Sur. Aniya ang report. Usa ka na pong factory sa Peking Sigarilyo ang gironda sa mga otoridad sa lungsod sa Dinas sa Buanga del Sur adlaw nga Biyernes. Pinaagi sa hiniusang puwersa sa National Bureau of Investigation, Bureau of Customs, BIR ug PNP na kumpiska sa maong building ang libo-libong Peking Sigarilyo nga tampered nga stamp sa BIR, barcode ug mga makina sa paghimo og sigarilyo. Matod pa sa Bureau of Internal Revenue nga mukabat sa 50 ka pakete sa sigarilyo ang kayang maproduce sa maong planta ug gibanabanang mukabat sa 2.2 million kada adlaw ang mawala sa buhis sa gobyerno tungod sa illegal nga operasyon sa maong pabrika. Gisaysay ni Mayor Eliezer Asoy nga ang maong pribadong lugar kanhing galingan ug niundang na kini sa operasyon nga usa ka tuig nang milabay ug napalit kuno matod pa ang maong propiedad sa usa ka Chinese national. Dugang pa niya nga nabaliog sa pipila ka bulan nga dunay gibaligya nga mas baratong sigarilyo sa maong lugar. Hinungdan nga gitaho niya kini sa kapulisan aron mapalid-an og karon misangpot na sa pagdiskubre sa maong illegal nga aktibidad sulod mismo sa iyahang lungsod. Sa certain nga nakagitaw rin na si Chua. Karon na po ko na ibalo nga mao dahil na nagpalit. Niya, gikura lang maong area. So, niya na may nag-doubt na kung siya kayo naada sa sungkod. So, hindi ka point pinpoint kung usay na sa sulod kayo. Hindi man takasulod. Mauna na nag-istorya ko sa mga pulisan kung pwede pangitaan niyo pamagay mga surveillance sa mga area para makasulod na to, para matanong na kung usay na sa sulod. So, nalipay ko karon nga naayit na abot sa punto nga nasulod ang ginagawa. Gipasalamatan usab ni Mayor Asoy ang aksyon nga gihimo sa kapulisan kauban ng ubang ahensya aron mosulod ang maong lugar og diin gihimo ang illegal nga produksyon sa sigarilyo. Padayon pa karon giimbestigahan sa mga otoridad kung kinsa ang tinuod nga tag-iya sa maong propiedad. Ang atuang nga provincial government tudo suporta sa atuang mga kapulisan sa pag-provide og mga logistics no sa pakigbatok niini sa tanang mga illegal nga binuhatan dinhi sa atuang probinsya. So salamat no sa effort sa atuang kapulisan o sa tanang nga mga ahensya sa ilaha nga dako kayong accomplishment karong adlaw. Yun ang pagkarunda sa usa ka dako nga factory sa Peking nga sigarilyo diha sa Barangay Donosi sakop sa lungsod sa Dinas sa Buanga del Sur. So ang ingon ni Mayor kaganina during sa moang conversation nga iyahang giawag ang tanan nga mga naghimo pag illegal sa iyang lungsod nga muundang na kay diligid undangan sa balaod og sa maong mayor sa paglakag sa tanang mga illegal nga binuhatan dinha sa lungsod sa Dinas. Once again, congratulations sa atuang mayor og sa tanan nga mga otoridad nga naghimo sa maong successful nga operation. Dugang pa sa detalye sa mga balita. Pagadian Manila flight gibuksan na pagbalik sa Philippine Airlines. Sayra nato ang detalye sa report ni Marlon Pañares. Tuman sa pila ka bulan nga makugihong paghangyo,
Nakuha ra gayud sa pagadian ang pagtando sa Philippine Airlines o sa Transportation Department na ibalik sa syudad ang flag carrier sa nasud adlaw nga Domingo. Usa ka water salute ang misugat sa PAL Airbus A320 na mitugpa alas 2:26 sa hapon adlaw nga Domingo. Timaan sa malampusong pagbiyahe sa naibalik nga ruta sa maong eroplano sa Manila o Pagadian. Sakay sa maong inaugural flight ang 134 ka mga pasahero, kauban sa mga aviation officials, pinangunahan ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade, PAL President and Chief Operating Officer Gilbert Santamaria o PAL Express President Bonifacio Sam. Ang delegasyon gabi-abi sa usa ka masadya nga pag-welcome gikan sa mga lokal nga opisyales sa syudad o sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Ang dual-class aircraft nagtangag sa registry number RPC8610 o adunay 156 seating capacity na nagbiyahe matag adlaw. Matod pa sa PAL nga maong eroplano mogikan sa Manila alauna sa hapon o moabot sa Pagadian alas 3 sa hapon samtang mobalik kini sa Manila alas 3:40 sa hapon o moabot sa may alas 5:40 sa sayong gabi. Atol sa mga inaugurasyon, naglaom si COO Santa Maria na ang pagbalik sa operasyon sa PAL sa syudad mo ay susi na daghan pa mga Pilipino o mga turista gikan sa gawas ang makabisita sa mga nindot nga atraksyon sa Pagadian o tibuok sa Zamboanga del Sur. Gipasalamatan ni Mayor Samico ang mga top executives sa PAL o si Secretary Tugade sa pagsugot niini nga ibalik ang Pagadian Manila flight. Nakita usab ni Governor Victor Yung ang pagbalik sa operasyon sa PAL o sa kapaagi sa pagputol sa monopolyo sa air travel din sa syudad ug mao unya hinungdan nga mabarato ang pletihan sa eroplano. Samtang isaysay usab ni Congresswoman Divina Grace Yu ang mga bag-ong proyekto gikan sa DOTR alang sa pagpalambo sa ekonomiya sa Pagadian o Zamboanga del Sur sama sa pag-improbar sa airport terminal. Ikumpirma kini ni Secretary Tugade misaad nga mobalik siya sa dili pa ang Holy Week karong tuiga aron sa pagbukas sa bag-ong passenger terminal human ang renovasyon sa mga pasilidad niini sama sa terminal ceiling, comfort rooms o baggage counter. Gidugang usab sa kalihim sa transportasyon nga andam siyang mugahin og night rated slot para sa Pagadian Airport kung LGU magakuha og dugang nga luna aron ma-extend ang airport runway. Sa pagbalik sa Pagadian City sa halapad nga network sa Philippine Airlines, malaumon ang paggamhanang lokal nga magsilbi kining instrumento aron molambo ang industriya sa turismo o ang ekonomiya sa kinatibukan. Ini si Marlon Tañares gikan sa Provincial Press Bureau. Daghang salamat, Marlon. Samtang dugang pa sa detalye sa mga balita, Governor Victor Yu, bagong Council Chairman sa Boy Scout Zamboanga del Sur, Pagadian City Chapter. Atong sayran ang detalye sa report ni Kinilin Nabaho. Formal nang nanumpa isip chairman sa Boy Scout Zamboanga del Sur Council si Governor Victor J.U. kauban sa mga bagong officers ug members adlaw nga Lunes atol sa gipahigayong Local Council Executive Board meeting sa Provincial Capitol Complex, Pagadian City. Atubangan sa mga opisyalis sa Regional ug Local Council, gidawat ni Governor Yu ang bagong tahas nga pamunuan ug i-reorganize ang Boy Scout Council sa Lawigan human kinig dumala sa taas ka panahon sa nakalabay nga administrasyon. Sa iyang pamahayag, gilas sa gobernador ang dakong suporta sa kanhing liderato sa malampusong scouting movements sa lalawigan. Matod pa niya nga dili man niya matupungan ang kadaghan sa mga narehistro nga Boy Scouts sa namilabay nga administrasyon, apan iyang gisad nga buhaton ng iyang mahimo aron madasig ang mga kabataan sa pag-apil sa mga organisasyon. My leadership consider is that being a leader is to inspire people to join the government, to join any activity rather than kumpulsahin. Okay, kung kumpulsahin, sus, kahandok lang, okay nakapag-join, but wala sa kasing-kasing. No? So if you join because of the interest, because of the inspiration, kana yun mas wapo ang result. No? The value, the attitude that Roger mentioned a while ago, which is the problem of our country right now, cannot be just dictated. No? It should be more on understanding, no? And the interest of our children to join Boy Scout.
Mahinumduman nga miabot sa 65,000 ka mga miyembro nga dala sa BSP dinhi sa Lalawigan ilalom sa kaning chairman. Apan gipatinaw sa amahan sa Lalawigan nga ang pag-apil sa BSP usa ka voluntaryo nga desisyon ug dili kini kompulsoryo pag-obligar sa kabataan nga moapil. Iyang gipaklaro nga isip usa ka lider angay lamang nga dasigon og kasabto ng mga kabataan mahitungod sa katuyuan sa Boy Scout aron mamahimong epektibo ang pag-umol kanila ilabi na sa ilang karakter aron mamahimo silang produktibong lungsuranon. Kini si kay Labaho alang sa Kasayuran Express. Samtang doon ang 700 ka mga barangay sa Zamboanga del Sur nakadawat og ayuda gikan sa provincial government alang sa ilang kasaulugan. Dili na magkapuliki ang mga opisyales o kapitan sa barangay sa pagpangalap ng pondo nga sarang magamit alang sa kalihukan o pasundayag sa tinuig ng mga kasulugan sa ilang lokalidad ilabi na ang charter anniversary o araw ng mga barangay. Mituno lang kagamhan ng opisyal sa Zamboanga del Sur og tabang pinansyal nga tag 10,000 ngadto sa mga barangay officials sa matag barangay nga gasaulog sa maong tinuig nga aktibidad. Tungod niini, gikalipay sa mga barangay captain ang ilang nadawat nga ayuda sa provincial government alang sa pagsaulog sa ilang tinuig nga kalihukan kabahin sa paghandom sa pagkahimugso sa ilang barangay. Gipasalig sa kagamhanang probinsyal pinaagi ni Governor Victor Yu nga walay gipihig sa maong tabang alang sa tanang kabarangayan kay tumong lamang niini nga matabangan sa ilang galastuhan sa pagplastar sa ilang mga aktibidad aron mamahimo sadya og makahuluganon ang kasaulugan sa barangay. Gihimo usab kining inisyatiba sa kagamhanang probinsyal aron pagpakita og pagsuporta og pag-ila sa dakong papel sa barangay alang sa kalambuan sa probinsya. Mahinumduman nga dunay 681 ka barangay ang tibuok probinsya sa Zamboanga del Sur. Kini si Axel Rose Ligaspi alang sa Kasayuran Express. Samtang balita gikan sa Philippine Information Agency. DENR9 nagpahigayon og inauguration sa bag-ong kasangkapan sa ilang buhatan. Sa detalye ni John Corgi. Sa kasaulugan sa National Women's Month ni bulan sa Marso, ang Department of Environment and Natural Resources kung DENR9 napahigay ni bago pa lang sa ribbon cutting o inauguration ceremony sa ilang bagong kasangkapan, ang meditation room, breastfeeding facility, office clinic o child minding facility sa regional nga buhatan sa Barangay Balintawak ning Dakbayan. Ang pagbukas ning maong makasangkapan tubay sa mando sa Magna Carta for Women ilawom sa Section 25A3 o ang Gender and Development kun God Project nga nagtumong pag-uswag sa productivity sa mga kawani sa nasangpit nga ahensya. Sa Regional Executive Director, Crisanta Marlene Rodriguez, nagkanayon ngayang gilauman nga sa pagbaton ning maong makasangkapan kini ang makatabang sa kalambuan sa matag usa og sa performance niini og sa productivity sa departamento sa kinatibuk-an. Ang uban pang magihan ay nga kalihukan sa DENR9 ning mosunod. Mental Health Awareness Orientation, Marso 11 ngadto sa 12, Forum on Empowered Women, Violence Against Women and Children, Women's Right, Gender Equality and Sensitivity Decorum and Investigation, Marso 18, Demonstration Seminar in First Aid and Basic Life Support, Marso 19, Tree Planting Activity, Marso 23 ngadto sa 27, o Combination Program, Marso 30. Ang nasabong tema sa Women's Celebration mao ang Make Change Work for Women o ang tema sa DNR mao ang Women Can Make Change in Climate and Disaster Resiliency. Kini si John Corge alang sa PIA News Update. Og sa dugang detalye sa mga balita, kanhing Marawisid spokesperson bag-ong commander sa 53rd IB. Sa report ni Jenmar Pulmano. Usa ka kanhing pamaba sa Marawi Siege kaniadtong tuig 2017 ang bag-ong namuno sa 53rd Infantry Matapat Batalyon human sa gipigayong change of command ceremony sa Gipo Zamboanga del Sur adlawng Huwebes. Si Lieutenant Colonel Joe R. Herrera mao ang mupuli kang Lieutenant Colonel Marlowe Patria na maoy ipahimutang sa posisyon ni Isip Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations kon G7 sa 1st Infantry Tabak Division. Si Herrera usa ka miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1999. Usa siya ka Rangers og top notcher sa iyang klase sa PsyOps Officers Course sa Fort Bragg, North Carolina, USA. Nigradwala siya sa kursong Master of Arts Major in Social and Development Studies sa University of the Philippines, Baguio.
Iyang usab na human ang iyang Command and Staff course sa Go Keng Shui Command and Staff College sa nasod sa Singapore. Din usa kini ka requirement sa posisyon nga iyang giuptan karon. Sa iyang assumption speech, ipasalamatan ni Herrera ang iyang pagkapili isip musunod na commanding officer sa 53rd IB. Niusab nga gipahayag ang importansya sa panaghiusa o panagtinabangay sa mga stakeholders, komitado nga magserbisyo o ang kadasig sa mga kasundaluan sa pagtuman sa gisangon nga pahas alang kanila. Iya usab gipasalig nga ipadayon ang nasugdan nga ligasiyan ni Lieutenant Colonel Patria sa batalyon. Ginayog usab ni Major General Generoso Jean Ponyo, Commander sa 1st Infantry Division o Presiding Officer, si Outgoing Battalion Commander Lieutenant Colonel Patria tungkol sa iyang mga naangkon nga karampusan. Pipila lamang sa mga dagkong accomplishments ilawom sa pagdumala ni Patria ang pagkapukan sa guerrilla front kara sa mga rebelding grupo sa probinsya, ang malampusong programa sa Youth Leadership Training kun YLS ug ang pagsurrender sa sobra kay 60 ka mga rebelde o pagbalik niini sa sabakan sa gobyerno diin karon nakabenepisyo na sa integration programs sa national government kaabag ang kagamhanang probinsyal sa pagpanguna ni Governor Victor Yu o Congresswoman Divina Grace Yu. Matod pa ni Ponyo nga kampante siya nga kayang daton Lieutenant Colonel Herrera sa mas dagko pang kadaugan ang 53rd IB pinagi sa iyang kasinatian ug kanas sa pagdumala. Kini si John Mar Pulmano alang sa Kasayuran Express. Dugang gyapon sa detalye sa mga balita. Selebrasyon sa World Wildlife Day gitambungan ni Governor Victor Yu. Selebrasyon sa World Wildlife Day adlaw nga Martes gitunong usab ang pagpirma sa usa ka Memorandum of Understanding tali sa Department of Environment and Natural Resources Region 9, Department of Agriculture Region 9 ug Provincial Government of Zamboanga del Sur kini mahitungod sa operasyon ug pagmintenar sa Regional Wildlife Rescue Center nga nahimutang sa Barangay Baklay, Tukuran, Zamboanga del Sur. Atol sa maong kasaulugan, ipahayag ni DNR 9 Regional Executive Director Crisanta Marlene P. Rodriguez na usa ka dakong hagit alang sa matag usa ang paghatag og atensyon sa wildlife conservation and protection aron masiguro nga ang mga mananap nga ihalas magpabilin sa ilahang luwas nga mga Pinoy-anan ug dili mahiagom sa gitawag og domestication ug consumption. Sa laing bahin, gipasidunggan ni Governor Victor Yu ang pagpaestablisar sa RWRC ug iyang gisaysay kung unsa ka importante ang pagpalapnag sa mga programa sa gobyerno ngadto sa katawhan. Sigon pa sa amahan sa lalawigan nga kinahanglan bisitahon ang mga tulunghaan ug didto ipasabot ang importansya sa wildlife aron makakuha sa suporta ug kooperasyon gikan sa mga magtutudlo ug estudyante. Mipahayag usab sa iyang dakong suporta si Mr. Leonardo Caparida, ang chairperson sa Regional Agricultural and Fisheries Council, sa rehabilitasyon sa mga na-rescue nga ihalas nga mananap, ingon man ang pagpahigayon og information drive sa publiko. Ang tema sa selebrasyon karong tuiga nagkanayon, Sustaining All Life on Earth. Usa ka pagpahinumdom sa matag usa aron mapanalipdan ang mga hayop sa lasang kon wildlife isip pagtuman sa UN Sustainable Development Goals sama sa pagwagtang sa kapobrehon, responsableng pagkonsumo ug produksyon ug ang mga buhing mananap ilalom sa tubig ug sa tanang kayutaan. Kini si Evan Gracie Sikan alang sa Kasayuran Express. Ug sa katapusang hulat sa balita, mga minugbong balita o kasayuran sa lalawigan karong si Manaha ihatod ni Jinmar Pulmano. Taklit Kasayuran. Kasayuran Express. Philippine Science High School pagkatukuron sa Zamboanga del Sur humang nga naaprubahan kini sa Kongreso. Ang maong balaod noon gipasa ni Congresswoman Divina Grace Yu. Taklit Kasayuran. Disaster Risk Reduction and Management Course alang sa mga local DRRM Council nga gisponsoran sa OCD kon Office of Civil Defense gipahigayon adlaw Lunes gitambukan kini sa head of offices sa probinsya o sa mga ahensya sa gobyerno. Taklit Kasayuran. Malampusong nakalawat og ayudang pinansyal ang dulan sa 400 ka mga disadvantaged and displaced workers sa probinsya. Dulan sa 19,000 pesos ang nadawat sa matag usa. Taklit Kasayuran.
Tubig nga nadiskubrihan sa Dao Compound gipahimos na. Mao'y solusyon sa problema sa tubig sa Zamboanga del Sur Medical Center nga mas gimulo sa dihang nadaot ang water pump sa pawad nga resulta sa pagkawa sa tubig sulod sa duha ka semana. Hinuon sa pagkakaplag sa kusog nga tubod sa Dao kaniadtong milamayng bulan na solusyonan na gayod ang 40 ka tuig nga dakong problema sa ilimnong tubig sa Dao ilabi na sa Provincial Government Complex. Daklit Kasayuran. Kasayuran Express Flash Report. Daghang salamat Ginmar, mao kato ang Daklit Kasayuran. O mao kato ang nakalap nga mga balita karong semana. Daghang salamat sa itong mga igmat correspondent nga mitulong sa ilang report o kato ang mga correspondent nga abtik dinhi sa tuang buhatan sa Provincial Press Bureau. Sa ngalan ni Governor Victor Yu, Congresswoman Divina Gracio sa tanang mga mayor sa Zamboanga del Sur, ini ang programang Kasayuran Express o gininyuhang Provincial Information Officer Jezreel Himal. Daghang salamat sa iyong pagsunod o paglantaw. Maayong adlaw kanatong tanan. So that's the latest application they have in the store para madali yung orders mo at saka madali yung checking ng balance ng installment na kinuha mo dito sa store. So very user-friendly siya guys. So go ahead and download it sa Google Play app. It's available and soon to be available in iOS.